Yawi! Patay. Ako yung isa de? Buhay pa. Nice! Nice! Ay. Okay, bye! Okay, bye! Nangusog niya, wala nagibuhat ka ng adlaw niyo. Nangusog man. Manakay, Adlaw ni. Kumanakay. Ah? Kuyawa! Mana. Manakay. Uy, shit. Uy! Uy! May car gina yun? Patay. Nice one. Hindi siguro last. Lagi, exit Patay, lang patay. sa'yo! Exit lang. Yung tamo. Patay, bisur to. Ato kong B. Nagday. Oh, nasa di! Ato kay box! Ato kay! Diba kayo lang to? Si Zeus, grabe ka ba to si Zeus? Nako sa iyo last. I-plan for safe lang, box. Marag na siya shoot. Dali na plant dabs ah. Wala ko. Nawala ka na kaya nagdula, nawala. Sarap lang. Short yan, short! Nawala. Lo. Naulahin. Transport ko na ba na? Oh, nice. Shield! Gali. Itagahan na yun. Shell! Yan ba naman sa SPP, kita ka mga korto. Aman ka. Grabe. I-flash ko lang. Eh, wala lang. Masabot. Short kami. Short A side. Parang ako short mo. Ay, piste. Nandiyan, sa isa. Ay, hindi mo ako. Ginoo ko. Isa na lang yun kakuhitan. Gali. Nice. Kaya pa. Try na, lugay pa kayo. Let's go. Tag mo niya sa ako. B na sila, rush B. Pico B. Kung kalayuhon. Tabang kog, B. Tana mong short, ah. Ay lang, si orange na lang. Maintain kita, maintain. Hala. Oh, bitanan. 15 seconds, ra! Nice box. Grabe, ah. Pangkalayo na. Kang box na ng kills. Pangkalayo. Ah! Bomber sa lowers. Nice. Going B na. Batay na. Ipaplant lang. Tara. Row. Ding pick sa mid! Dipik sa mid. Pick sa B doors di ay. Dipik sa mid doors. Oh, B. Naglibo. Tara. Patay for the win na. For the win. No stress yan. For the win. For the record win. Allah! Pag-win gini. Ako'y na-stress nagtanaw, oh my god. Sabi na ko si Leon. Yan na. Garilod. Nice. Video si Ane.